So, naanapod ko si Teacher Nen. Ang ato karong hisgutan mao kaning giingon nga exponent and base. Unsa man ang exponent and base? Kung maghisgot ta sa exponent ug base, magahisgot ta og exponential notation. So, exponential notation. Unsa man ang exponential notation? Ang exponential notation mao kini ang pag-multiply sa usa ka numero sa makadaghan nga beses. Usbo nako, pag-multiply sa usa ka numero sa makadaghan nga beses. Example ani magingon ta 2 times 2 times 2 times 2. So, instead nga mag-ingon tag 2 times 2 times 2 times 2, ato ning isulat sa ingon nato nga exponential notation. Unsa ang pagsulat? So, kaning 2 nga numero, gi-multiply nato og upat ka beses. So, pag isulat nato ni siya, mao na ni siya karon ang ingon nato nga exponential notation. So, kung maghisgot ta og exponent and base, dinhi sa exponential notation, mao ni siya ang base o mao ni siya ang exponent. Kaning exponent nagsulti o naingon kung pila ka beses nimo i-multiply ang base. Samtang kaning base mao ni ang imong i-multiply sa iyahang sarili. So mao na siya ang giingon nato nga exponent and base. So, natunta nga inyong nasabtan ang atong topic karon mahitungod sa exponent and base. So, daghang kayong salamat. Thank you for watching. Please like, share, subscribe para permanente mo ma-update sa ako ang video.